Bisan kung holiday karon, gipadayon gihapon sa mga personal sa Mandaue City Disaster Office ang training aron mabansay sila sa mga bulahatonon kung may mga emergency. Ang report ni Nico Serino. Sa grounds sa City Hall gihimo ang simulation sa mga personnel sa CDRRMO. Ang senaryo, mass casualty incident gumikan sa disgrasya sa Dan. Isukod ang katakos sa mga personnel pagresponde sa ingon-aning mga panghitabo. Ang una nilang nahibaw-an nga usara ang biktima sa exercise apan ubay-ubay di ay kini maong gisusi ang ilang kahibaw. Every weekend natay mga target nga mga disasters nga pwede praktisan. So last week katong mga disaster sa for example na ay high angle rescue. So karon si manaha extrication so natay motor vehicular accident. Aron makuha ang napiit nga biktima sa ilawom sa sakyanan, migamit pa sila og pneumatic jack aron mas dali kini nga maisa. Sa maong exercise, gisukod ang kapaspas sa mga personnel pagresponde sa kinatibuk-ang alarma. Sa disaster, we should not be complacent. Sa ito mga laks, kay maskin sao na ito, kaybaw sa ito pang buhaton tanan, in every disaster, there are different scenarios, na mga variables. So, mo nang ato gining ibansay-bansay na. Lakip sa gitrain kaganiha ang mga bag-ong CDRRMO personnel. Pipila kanila mga nurses nga nagsilbing contact tracer kaniadto apan napupos na ang kontrata. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.